God is good. Okay, good morning once again. Nakaugalian na natin na mag-pray before the service or before Pastor will preach for the blessing points. Kaya get a partner, men with men, ladies with ladies, boyfriend cannot be. Meron tayong mga ilan-ilan na pag-pray ngayong umaga. Ang una sa listahan ay we should pray for Israel, for peace and prosperity. At saka ipag-pray din natin ang this coming October, ang pagpunta nila Pastor at ang kanyang grupo sa Israel. Sana mag-enjoy sila at sana makita nila ang katotohanan sa Biblia sa bansang Israel. Pangalawa, ang ating bansa. We will pray for wisdom for our leaders na magkaisa sila sa ating bansa at maging maraming investors na pumunta dito sa ating bansa. Pangalawa, na maiwasan o iwas tayo ng Panginoon sa mga kalamidad, yung mga pagbaha, mga earthquake, especially sa northern part ng Pilipinas, sa Bigan, sa Ilocos Sur, na di man to natin maiwasan, pero God will protect us from calamity. And then, para sa ating church, na kailangan merong maraming workers kasi ready na ang harvest field. At sana, ang mga bawat members mag-desire na mag-attend ng training tuwing Saturday na nagtuturo si Pastora sa discipleship. Ang pangalawa sa PCGO Church, si Pastora Sanel. Let's continue to pray for her, no? Na sana maka-minister siya doon sa California sa lahat ng seminar na maka-attend, makita ang kabutihan ng Panginoon sa kanya. Okay? How do we pray? Out loud, no? Tapos mag-take turns ta, no? Mag-agree ang isa habang nagpe-pray ang isa. Okay? Let's pray. Yarabaka sandi korobodo namadana sanda sarabodo namadana karabodo. Father God, you are good. You are our Jehovah Jireh. You are our provider, O Lord God. You are our El Shaddai. Your grace is more than enough, O Lord God. Thank you so much, O Lord God. And we thank you for this morning, O Lord God, to pray for Israel, O Lord God, your chosen nation, O Lord God. We thank you, O Lord God, na ikaw magbigay ng protection sa mga kaaway ng bansang Israel, O Lord God. Thank you so much, O Lord God. We believe, O Lord God, that nothing is too difficult for you, O Lord God. Thank you so much, O Lord God, na ikaw rin ang magbigay ng prosperity sa bansang Israel, O Lord God. Thank you so much, O Lord God. Ikaw ang patuloy din na magtanggal ng belo sa kanilang mga mata, O Lord God. Tanggalin mo ang pagka-blindness nila, O Lord God. Tanggalin mo, O Lord God, na buksan mo ang kanilang mga puso, O Lord God, para tanggapin ka bilang Panginoon at tagapagligtas, O Lord God. Thank you so much, O Lord God, for your goodness and faithfulness sa bansang Israel, O Lord God. Thank you so much, O Lord God. I give you praise, O Lord God. Thank you. Thank you, Lord God. At ganun din, O Lord God, lumalapit po kami sa inyo habang binibless niyo ang bansang Israel. Linalapit din namin ang aming bansa, O Lord God. Especially, O Lord God, sa aming mga government officials, from the President, senators, congressmen, mga judges, O Lord God, mga barangay officials, lahat-lahat ng officials sa aming bansa, O Lord God. Ikaw ang manguna sa kanila. Ikaw magbigay ng wisdom, O Lord God, na para magkaisa sila, O Lord God, para sa aming bansa, O Lord God. At sana, O Lord God,
Kita mo, O Lord God, yung mga gumagawa ng corruption, O Lord God, para ito ay mahuli, O Lord God, at masugpo, O Lord God, sa ngalan ni Jesus. At ganoon din po, O Lord God, tinalapit din namin ang dumadating na eleksyon this coming October, O Lord God, na kayong magbigay ng kapayapaan, peace and order at malinis na eleksyon, O Lord God, na walang corruption na mangyayari kung ano yung mga napili ng mga tao, yun ang lalabas sa mananalo, O Lord God, sa eleksyon, O Lord God. Salamat po, Diyos, na dinadalangin namin, O Lord God, na maraming investor na darating dito sa Pilipinas para hindi na kami magtrabaho sa labas, O Lord God, kundi dito na lang kami magtrabaho para hindi maiwanan ang aming mga pamilya, O Lord God. Thank you so much, O Lord God, for your goodness, for your faithfulness sa aming bansa, O Lord God. Ganun din, O Lord God, iiwas mo kami sa anumang kalamidad, sa mga typhoons, O Lord God, at kayo po sa mga earthquakes, O Lord God, at kayo din po manguna sa mga government agency, yung mga nasalanta ng baha, nasalanta ng mga lindol na apektuhan, O Lord God, especially sa northern part, O Lord God. Kayo pong magbigay ng ayuda, kayo pong magbigay ng provision, O Lord God, kayo pong magbigay ng tulong para mabigyan sila ng mga pagkain, mga kailangan nila, O Lord God, sa mga kalamidad, O Lord God. Thank you so much, O Lord God. And we continue to pray for our church, O Lord God, na sana put the desire in our hearts, bawat member, O Lord God, na maka-attend, O Lord God, mag-desire na maka-attend ng training, O Lord God, para mag-grow kami spiritually, O Lord God, para ibahagi namin ang iyong salita, para maggawa kami ng discipleship, O Lord God, para po mai-share namin ang iyong good news, O Lord God, sa iba, O Lord God, sa aming mga kamahal sa buhay, mga kapitbahay, mga kaibigan, sa mga office mates namin, O Lord God. Put that desire in our hearts, O Lord God, to share your good news, O Lord God. At ganoon din, O Lord God, patuloy namin pinagpipray para kay Ate Pastora Sian, O Lord God, continue to give her wisdom, O Lord God, wisdom, protection, at provision, O Lord God, sa pag-attend niya ng mga conferences sa LA, O Lord God. Kayo pong magbigay ng we declare your blessing sa Numbers 6:24-26. Let your glory shine through her, Lord God. Gamitin mo po siya, O Lord God, sa iyong kariyan, O Lord God. Salamat po, Diyos. We thank you, O Lord God, for you are answering God, O Lord God. We claim all the answers, O Lord God. We believe, O Lord God, nothing is too difficult for you, O Lord God. Marami pong salamat sa mga kasagutan na ibibigay nyo sa aming mga panalangin, O Lord God. Thank you so much, O Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Okay? As we call on Pastora to bless the blessing points, let's shake each other's hands.
testimony karon. Ang atong testimony gikan sa US of A. Palihog tanaw na to atong testimony. Video, pictures actually ni. Gipadala ni si Miss G. Sige. Oh. Basa na ka. Hello, Pastor Noel, Pastor Shawnee, Pastor Rachel, Pastor Joy, Pastor Shan, and everyone. I pray that all is well with you. So this is from Miss G in America. Since it is Testimony Sunday, they has a church last September 10, I just want to share and testify God's faithfulness and goodness and to encourage everyone back there in PCGO. Our God is indeed truthful to His word, and His promises are yes and amen. I just want to give back all honor and glory to God as He has just blessed my family with a new house here in the U.S. Last Sunday, we had it dedicated. He has blessed my family with a 2,800 square meter house. This is not to brag, but to testify that in every seed you sow in His kingdom, you will reap a bountiful harvest, especially if the seed you sow is sacrificial and if it is sown by revelation. God sees the heart of every giver, and He honors that. I remember during the time when my family sowed for Africa, before we released the money, me and my ate prayed and named our seed house. And every seed we and I sow in His kingdom, regardless of the amount, we always name it. When I went to Israel the second time, I wrote all my prayer requests. House is number 4 on the list. I wrote them on a piece of paper, which I placed on the Wailing Wall. And God has answered 5 of my personal prayer requests, excluding other prayer requests which are not personal but have been answered as well. His word is true when He said that He will bless those who bless Israel, that He rewards those who diligently seek Him and those who are obedient in His commands, especially in the area of planting seeds. We also thank you, Pastor and Pastora, for all the prayers and for teaching the benefits or blessings of tithing and of sowing seeds, etc. One has to obey the teachings so as to enjoy the blessings. This house is a beautiful gift from the Lord. This is His, and it shall be a house of worship and prayer for the glory of His name. All glory, honor, and praises belongs to God alone. Wow, let's give a big, big clap offering to the Lord. Praise God. Our God is indeed good. Amen. Praise God. So we can see the reality of the goodness of the Lord. Kung unsa imong desire, unsa imong gitanom, ang Diyos ra ang bahala nga mo mahimo ana og pamaagi. Amen. Nadasig ba ta mga kaigsuunan? Grabe, 2,800 square meters nga balaaw nga yuta nga kadako sa ilang balay. Hallelujah. Pray mga to niya ta. Miss G, mga to me. Okay, sige karon. Atong tunan ang padayon nga pagtuman sa atong Ginoong Dios. Kay kung mutuman ta, kinahanglan nga mutuman ta nga tibuok. Everybody say tibuok. Atong nakita ang example ni Haring Saul. Abi niya nga nituman siya sa Ginoo. Pero wa siya nituman di ay sa Ginoo. Okay, ang una niya nga disobedience makita nimo sa 1 Samuel 13, 7 to 24. Diin gignan sila ni mag-offer sila og sacrifice. Unya na sila'y kaaway. Nyawa pa niabot si Samuel, si propetang Samuel. Nagkaroon kay nagkadaghan na magkaaway, nangahadlok mga tao, nahadlok sad si Haring Saul. So yung gibuhat, nag-offer sila og sakripisyo. Okay? Authorized ba si Haring Saul nga mo-offer og mga sacrifices sa Ginoo? Dili. Kaya nga naman, usa siya ka hari, dili siya usa ka pari. So pag-abot niya, ingon sa verse 13,
Og si Samuel mingon kang Saul, ikaw naghimo og binuang. Ikaw wala magbantay sa sugo ni Jehovah. Nga himong Diyos nga iyang gisugo kanimo. Kay karon buot si Jehovah nga magpaligon ang imong gingharian sa Israel sa walay katapusan. Makita ka na nato sa verse 13, verse 13. Okay? So, ang gibuhat ni Saul, nahadlok man siya, nag-offer siya og sakripisyo. Pero ingon si Samuel, according to God, ingon siya, nga binuang ang imong gibuhat. Unsa ko na igsuon? Binuang. Unya ningon siya, wala nimo tumana, wa ka magbantay. Okay? Unsay unang gisulti? Binuang. Ikaduha, wa magbantay. Wa ka magbantay sa imong pagtuman sa Ginoo. Ang resulta, ang imong gingharian, dili na siya magpadayon. Resulta, ingon siya naron, pulihan ka nako. Tangtangon ka nga pagkahari, pulihan ka og tao nga masinubtanon ka nako. Okay, nga naman, tungod kay wa siya nituman sa Ginoo. Ay ikaduha niyang disobedience, mao ko tong atong gihisgutan last week. Ningon siya sa 1 Samuel 20:21. Ingon siya, nituman man ko, I did obey the Lord. Nya kaduha, ingon siya, I went on the mission the Lord assigned to me. Niadto ko sa gisugo sa Ginoo. Ikatuloy ingon siya, akong kumpletong gipatay ang mga Amalekites, pero akong gibalik si Agag, ang ilang hari. O ingon siya, apan ang mga sundalo, nagkuha silang mga karnero nga katong pinakamaayo. Ingon ang Ginoong Diyos sa iya sa verse 23, kay ang pagsukol. Unsa kuno ang pagdituman? Pagsukol. Sukol ka? Sukol sa Ginoo. Ang pagsukol sama sa sala sa lumay. So ang pagsukol, lumay. Usa ka lumay, o ang pagkagahi sa kasing-kasing. Okay. Unsa insulti? Sukol, lumay, pagkagahi sa kasing-kasing, sama ra sa pagdiwata o alagad sa mga Diyos-Diyos. Okay? Mura siya idolatry. Okay? Unya, ingon pag yun diri, tungod kay imong gisalikway ang pulong ni Jehovah, siya usab magasalikway kanimo. Okay? Singin siya, sama siya sa witchcraft, arrogance, kay pagkagahi kasing-kasing, mura siya idolatry. Grabe. Dili ra na simpleng disobedience di ay mga kaigsuunan. Ang disobedience, binuang. Ang disobedience, pagkagahi sa kasing-kasing. Ang disobedience, pagsukol. Ang disobedience, arrogante. Ang disobedience, sama sa idolatry. Ang disobedience, witchcraft. Grabe naghanda, no? Dili gamay kung di ta mo tuman. Okay? So atong tun-an atong kaugalingon nga mutuman ta, fully obey. Kaya ang gusto sa Ginoo, ma-establish ra gud ta og mapanalanginan ta. So bisan sa inyong pagdala sa tithes, tumana ang Ginoong Dios. Amen? Tumana. Ayaw sama ni Saul. Ingon si Saul, nituman man ko. Nag-tithes man ko. Pero, tinood ba? Tinood ba yun nga nag-tithes ka? Insakto ba ang imong pagtuman sa Ginoo? Kaya ang sulti niya, binuang na. Sulti niya, arrogante ka. Sulti niya, mura na siyang idolatry. Mura siya og witchcraft. Ang dili pagtuman sa atong Ginoong Diyos. Ingon ang Biblia, dada ang ikapulo, ikaduha, dada sa balay, kung diin ay storehouse, da balay nga pitipiganan, kung diin ikaw nagakaon spiritually. Dili dito sa laing lugar. Ubang tao, ingon sila naron, okay naman na Praise Cathedral, adto kos lain, igsuon, okay ra. Pero nagtuman ba ka tinuod sa Ginoong Diyos? Okay? Kay kana makapekto kanimo. Okay? So ingon siya naron, tibuok. Dada sa balay tipiganan.
ug ato ka ng dadon nga adunay pagsunod sa atong Ginoong Dios ug adunay pagtuo. Ug ang tanan nga matinumanon ug mga buutan nga mutuman sa atong Ginoong Dios mag-ingon og amen. Okay? Maghatag sa tas atong mga offerings. Kaya ang offerings mo ay maghatag og increase sa atong kinabuhi. Okay? Karon ang atong yuta sa Lapu-Lapu. Kabaw ba mo nga natay yuta sa Lapu-Lapu? Yes, napalit na nato, di ba? Kunya ato nang gibayran. Nag-loan ta, gibayran nato, gidata-datahan. Na hopefully this year, mahuman na gid na ang atong bayad diha sa Lapu-Lapu. So karon nag-asikaso ta sa papeles. Unya, namatay naman tong tag-iya. Ang papeles would take 1 million. Okay, so kinahanglan na po tag 1 million na pod. Yeah, we need that. Kano sa na to kinasin Pastor? October? As soon as possible. Ato ginang buhaton, giasikaso na nato ang papeles karon ato nang gi-work out. So naay mga taxes nga bayranan. Kimao dito siyang barato no kay ato man ang processing sa papeles mahal kay ang processing sa paper sa magbalhin ka og titulo. So we did not realize nga inana day siya pero barato ra gyapon natong pagkapalit unya dugangan lang natong 1 million. Dugangan nato kung sa mga kaigsunan 1 million. So far nagbayad na taong mga about 400,000 ato ning gikuha sa lain nga mga funds. Like naatay funds para sa Minglanilla, di ba? Napo tayo yuta sa Minglanilla. Amen? Amen. So ato sa nang gibayran sa pagkakaroon. So kung gihikap ang imong kasing-kasing kumiyon ka, Lord, usa ko sa gamita ko, Lord. Okay? Ako kang ampuan, maghalag ka sa imong ikapulo, mahalad ka sa imong sidya sa Ginoo, and believe nga gamiton ka sa Ginoo. Ana ra magyud na. Kita mga instrumento raman sa Ginoo, di ba? Amen. Nya kung aduna kay tinguha nga mutabang ni ana, I believe the Lord will bring a breakthrough in your life. The Lord will empower you, enable you. Okay? Kung usually ang mga negosyante kay dagko man ang ilang mga sila ang maka-income nga dagko, pero kung empleyado ka, naragi kay fixed income. Pero okay ra gyapon na estudyante ka, empleyado, negosyante ka. Okay? Akong gidasig ang mga taga-Filipino homes. Kay tanom mo ani. Kay yuta man inyong gipambaligya. Balay po din yung gibaligya. Tanom mo sa balay sa Ginoo. Mao yun na unang buhaton. Nganong magpadato man ta. Tungod kay gusto natong buhaton ang buluhaton sa atong Ginoong Diyos. Amen? I believe na ay gamito ng Ginoong Diyos. Na ay hikapon ng Ginoong Diyos. Okay? Unya, minaw lang ta sa balang espiritu. Di magkulang ang atong Ginoo. Siya ang atong provider. Amen? So, we thank God nga hinay-hinay nga naka-acquire ta og properties. Ug ang sunod na itong i-acquire kini sa Cebu. Mag-acquire ta in Jesus' name. Amen. So sa pagkakaroon, ang atong gibuhat sa Ginoo, ang buhat sa Ginoo is atong mga satellite churches, but I believe abot gyud na diri sa Cebu. Naagid ta. Siya may tag-iya sa kalibutan. Amen? O siya sad maghatag nato og success sa atong mga pagpanarbaho. Do the business of God. Gamiton rata. Ang Diyos ang tag-iya. O ang tanan mo yung unog. Unsay atong buhaton? Mutuman. Ay nanaron, mutuman at tibuok nga pagtuman. Unsa kay sunan? Tibuok. Ayaw ingon tuman ka sa imong understanding. Ako kanang gibungkag karon sa ngalan ni Jesus. You are deceived kung mao na imong huna-huna. Nag-tithes man ko pero actually wa gyud. That's why many times sa counseling namo, may problema, tanong gyud mi kumusta imong tithing. Nag-tithes man ko. Giyon sa nimo pag-tithes. Hinsakto ba? Diyan na mo ay bitaw no. Wa gyud ko ingong faithfully nga nag-tithes. So magrepent ra ta mga kaigsuonan. Amen? Amen. Manindog ta? Ampon ni si pastor sige nga ubo. We pray for healing for pastor in Jesus name.
Amen? Thank you, Lord. He is healed. Even sa pagwali niya unya, He is healed. Amen. Okay, let's pray for the tithes and our seeds that we bring in obedience to the Lord. Lord, Ikaw ang tagiya sa tanan. Ikaw ang tagiya sa among kinabuhi. Ikaw ang tagiya sa mga negosyo namo, Lord, sa among mga trabaho. Salamat sa pagtudlo nimo kanamo bahin sa pagtuman. Lord, nga mahimong dili namo sumbanan si Haring Saul. Dili kat-on kami og mga butang nga angay namong makatunan. Lord, pasaylua kami kung wala mi nagtuman nimo nga sa tibok nga pagtuman. Karon Lord, masugod karon amo kang tumanon nga tibuok, Lord. Fully obey you. God, among gidala ang imoy kapulo sa tibalay tipiganan ug among mga halad diha kanimo, Lord. Bisan pa ang processing ang gikinahanglan sa lapu-lapu nga 1 million. Salamat Ginoo sa imong provision ug ang para sa Minglanilla ug sa mga operational expenses diri sa Cebu. Salamat Lord, ikaw ang among source, ikaw ang among blesser, Lord. Receive your tithes and our seeds. In Jesus' name we pray. Amen. Come on down, ang mga matinumanon sa Ginoong Diyos, come on down and bring the tithes and sow your seeds. It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may send your tithes and offering via bank transfer. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. Remember, every believer is a disciple maker. Baby, tell me to go. Me.
Mike, hello, hello. Yeah. Nabili ng akong jacket. Namunitra ko dito. Salamat sa Diyos. Ina mo tapat? Tapad. Maayo ang Diyos sa tanang panahon. Alang kanimo. Dili kaniya pasagdan, wa kaniya pasagdi, ug mao kana ang kamatuoran. Amen. Ayaw gid mo ga hunahuna nga pinasagdan, napasagdan ug naginusara ka kay di na tinuod. Bakak na sa kaaway sa Dios. Ang atong Dios nagbantay ka nato, nagamuma ka nato ug di gid ta niya bisan bisan usa ka segundo mawala sa iyang pananawon. So ayaw gyud nimong i-entertain ang una-una nga inusara ra ka, di na tinuod. Amen. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa ikaduhang Korinto, unang Korinto, kapitulo 2. Tulo ko kaadlaw na as Manila, tulo ka meetings ang akong gitambungan. Maayo na lang kay nahanay ang ilang schedule nga di na ako magbalik-balik. So tulo ka meeting kada adlaw usa-usa. Nakauli ko itong Biyernes, pagkabot na ako diri, lahi na akong gibati. Ang akong gibati, gimingaw na gid ko ninyo. Muna siguro. Muna yung pagbati nga dili yun isalikway. Unang Korinto, kapitulo 2. Ang akong pagpanudlo o pagwali, dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam. Kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahum sa Espiritu Santo sa Dios. Aron ang inyong pagtuo, dili magagadiha sa kaalam sa tao, kundili sa gahum sa Dios. Ingon si Apostol Pablo sa taga Korinto, ang akong pagpanudlo dili ni yaw-yaw sulti lamang, apan kini gibuhat paagi sa pagpasundayag sa gahum sa Espiritu sa Dios. Sa gahum sa unsa igsoon? Sa Espiritu sa Dios. So ang Espiritu sa Ginoo gihatag kanato aron magpasundayag sa gahum sa Dios. Ug ingon diri, aron ang inyong pagtuo dili magagad diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahum sa Dios. Tudloi kami Ginong Dios, karon taknaa gamita ko o Dios nga imong alagad balang espiritu, ikaw ang musturya, ikaw ang muhikap, ikaw ang magpadayag, ikaw ang muusab sa among kinabuhi nga mahimo ming sama ni Kristo. Gusto kaming mahimong hamtong, mutubo, dili lamang sa pagtambong-tambong, apan sa amog yung Kristohanong kinabuhi. Makabaton kami kabugaton sa mga nangasalaag, makabaton kami kabugaton sa mga taong naibalatian, ug ang gahom sa Dios among mapakita. Dayigon ka sa among taliwala sa imong pagliho karon taknaa sa ngalan ni Jesus. Ug tanan masulti og Amen. So nagpadayon kita sa pagsabot sa ministeryo sa kagawasan o deliverance. Ato nakatunan na ay mga babag sa pagpanlihok sa Ginoo una, religious spirit, ug ikaduha na kita karon sa gitawag nga legalism o nahimo ang pagtuon tuki nimo sa pulong sa Dios nga legalismo ang puhunan or ginawag nga panghunahuna. Dili na ka muhatag og kahigayunan sa paglihok sa Espiritu Santo nga maoy pagpasundayag sa presensya sa Ginoo sa atong kapanahunan. Atong timan sa pag-ascend, sa pagsaka ni Kristo pisikal. Sa Acts chapter 1, gibili niya ang balaang espiritu. So kung mangutana sa imo karon, asa man si Kristo naglingkod sa tuo, sa gingharian, sa langit, tapad sa amahan. So kinsa ang ana-ana nato karon? Ang balaang espiritu. Kung ikaw makabati sa gugma sa Dios ug ikaw nangayog ka pasayloan, ang balaang espiritu ang musulod sa imong kinabuhi kung imong isurrender ang imong kinabuhi sa Ginoo ug pasudlon ang kinabuhi ni Kristo sa imong pagkatao, paagi ka na sa Espiritu Santo. So ang Espiritu sa Dios ang anaa karon. Mao na nga importante nga atong sabton pag-ayo nga dili ni ingon nga way labot ang pagpanlihok sa Ginoong Jesus paagi sa Espiritu apan maoy naglihok sa atong taliwala karong taknaa.
So ato nakatunan nga aron ato ning masabtan atong gitun-an ang gitawag nato nga when you say legalism no or legalismo nga atuon sa pulong sa Ginoo na lansang ang imong hunahuna sa balaod. Buot pasabot kung ang paglihok sa balaod mauna dili na nimo hatagan og sakto nga pasundayag pagpahibalo ang espiritu kung unsay buot pasabot ni ana. Yes, it's true that you have to confine any work of the Spirit in the Word of God. Pero apan kinahanglanon nimong hatagan ang espiritu iyang kaugalingong paglihok kung unsay buot ipasabot sa pulong sa Dios nga imong nasabtan. Atong nabasahan sa Isaiah 29:11 ang kahulugan sa matag panan-awon mahimong sama sa usa ka basahon nga sirado. Kung ipabasa kini sa taong makabasa, moingon siya, unsaon ko pagbasa niini nga sirado man kini. Atong nakaplagan nga naay mga pulong sa Ginoo nga imong mabasahan pero wa kay kasinatian pag-abot sa interpretasyon. Tungod kay ang Espiritu Santo wala naghatag kanimo og kahayag. Mao na nga dili tanan nga tawo makabasa sa pulong sa Ginoo makasabot dayon tungod kay ang Espiritu Santo wala makapadayag sa ilang alimpatakan ug dili kini nila masabtan kay nakasilyo o silyado sa ilang pangutok. So kinahanglanon ang Espiritu Santo sa Ginoo aron mo abli sa ilang panabot ug kana makahatag kanila og lamdag sa ilang mga pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ni miduol ta aron atong masabtan pag-ayo ang gitawag nga legalismo paagi sa pasumbingay sa Mateo 25 sugdan sa 1 ngadto sa napulo ka birhen nga naghuwat sa pag-abot sa ilang pamanhon. Kani usa ka pasundayag paagi sa pasumbingay nga ang napulo ka birhen mao ang simbahan sa Dios ug ang moabot nga pangasawunon mauna ang Dios nga si Jesucristo sa iyang ikaduhang pagbalik. Atong gilantaw ang buot pasabot, napulo sila ka birhen tungod kay gidawat nila ang pulong sa Dios nga nagsimbolo sa napulo ka lampara o suga. Ang buot pasabot sa Ginoong Dios nga ang napulo nahimong angayan nga mudawat sa pag-abot sa ilang pamanon kay ingon man ng Biblia kita ang pangasawunon sa Ginoong Diyos sa iyang ikaw ng pagbalik. We are the bride of Christ. And the Bible teaches very clearly nga ang mga mudawat sa iyang pagbalik ikaduha katong mga taong gitawag nga naandam na pasaylo na sa pulong sa Ginoong Diyos. Paagi sa kamatayan ni Kristo, gidawat nato ang iyang mga pong nga nag-ingon nga pinasaylo na ta ug pagdawat nato sa iyang kinabuhi sa atong kinabuhi, maghatag kini og sugod nga kausaban. Ang giklaro sa Biblia sa napulo ka birhen nga atong nasabtan nga nadawat silang gitawag nga birhen buot pasabot limpyo wa sila'y hugaw sa ilang kinabuhi o karon andam na sila sa pag-abot sa ilang manluluwas. Apan gipakita nga naay suga o lampara nga angay nilang sabton o ang lampara ato nakaplagan sa Biblia nga mao kana ang pulong sa Ginoo sa Salmo 119 105 verse 105. Ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agianan. Now, gusto gahapon na ako gipaminaw nga documentary, gitanaw nga documentary bahin sa mga sa YouTube ni nako nakita sex trade in Iraq using the clerics. Ang ilang mga saserdote maoy na maligya ug mga babae. Now, nganong ingana man sa ila, ako lang ipakita unsa ka importante ang pagkabirhen, no? Sa ilang kultura, kung magdili ka makasud og hotel o motel kung wala kay papeles nga minyo mo, di ka makasud. Kung bayag laki nya wa may papeles nga minyo mo, di mo pwede. Muna nga ang ilang gibuhat naa sila gitawag karon nga wala dawata sa tinuod nga ilang Sharia law pero gidawat sa ilang kultura nga gitawag nga pleasure marriages.
Ang pleasure marriages mauna ang pagminyo sa usa ka babae nga good for 1 day, 1 week, or 1 month. Depende sa inyong sabot, mauna ang imong kaminyoon nga dawaton sa babae, ang babae mo dawat. Karon ang ilang pamalaod, pwede ka sa Sharia law, pwede ka magminyo sugod 10 anyos nga babae. Apan lang, kung magminyo ka og 10 anyos, kinahanglan niya imo lang gamiton siya sa pleasure marriage, good for 1 week, dili nimo siya mahimo nga i-virginize. Buot pasabot, pwede nimo siyang minyoon, pero kinahanglan wala sila'y pakighilawas nga naay sexual intercourse. Gibawal. Tungod kay ang bata, kinahanglan pang naay kaugmaon niya kung imo na siyang biyaan. Kay 1 week naman ang imong gipirmahan nga kaminyoon, makabiya ka sa babae in any time you wanted. And after that, if the girl is found no longer a virgin, patyon siya sa iyang pamilya. Unsaon siya sa iyang pamilya, igsoon? Patyon siya, nasay katungod. Ang ilang balaod, nag-allow sa pagpatay sa anak nga babae, nga makaplagang dili na birhen, usa pa maminyo. Now, akong nakita gahapon sa akong pagtuon ini, paglantaw, nganong importante ang pagkabirhen, no? Sa atubangan sa Dios, meaning napasaylo ka sa lagi, dawat nimo ang kamatayon ni Kristo, kay walay makabayad sa kasalanan kung nahitabo na ang pagpakasala. Once you are no longer a virgin, you are no longer a virgin. There's nothing you can do about it. You cannot reconstruct your hymen as far as their context is concerned. So ang tao nga napasaylos Ginoo, atubangan sa Dios, kung unsa man sala ang iyang giagian, naay kapasayloan o gitawag sila sa Ginoo nga mga birhen. So ang tao nga nidawat ni Kristo, napasaylo silang kasalanan, atubangan sa Dios, limpyo sila. Apan ang mga tao nga ni salikway, remember no, katubitong pulong gigamit ni Pastora sa pagtuki nato sa atong panalangin sa punto sa panalangin, nagtudlo dito kang Saul ingon nga, kay tungod imong gisalikway ang akong pulong, ako kang isalikway nga hari. So you get what you decided to do, what you sow you reap. Si Apostol Haring Saul ni salikway sa pulong sa Ginoo nga sugo, ug tungod ni ana wala na siya gidawat ni Kristo o sa Ginoo sa Amahan sa langit, paagi sa propeta nga magpadayon siyang hari. Na anay giandam nga ipuli kaniya. Sa akong pagtuon, akong nakaplagan nga duha lamang katuig si Haring Saul naghari nga naay dihog og 38 ka panuigon wa nay dihog sa Ginoo. Nagpadayon siya sa paghari sa lawas nung mga kinaiya ug tungod na kay nisalikway man siya sa Ginoo ug nagresulta sa pagbiya sa Ginoo sa giya ngadto kang Saul. Now, ako ning gidugang tungod kay ang pagkabirhen at tubangan sa Ginoo dako kaayo kini og impact. Like sa kultura sa Iraqis, kay Muslim man sila, they follow the Sharia law, mga Shiites. Ingon ang Biblia nga gadala sila ni ana. Remember no, si Abraham ang amahan ni Ismael ug amahan ni kisay anak ni Abraham? Si Isaac ug si kinsa mang anak si Ismael? Kang Hagar. Ug si Isaac anak ni Sarah. Mauna nga ang Ismaelites, mauni ang mga igsuon sa parehong amahan, pero nag-away. Kaya mo may gisulti sa Bible, no? Mag-away yun nindo. So ang tanang Saudi Arabia, mga nasod Kuwait, kaning Iraq, kaning mga nasod nga alirong sa Israel, anak na ni Ismael, na Ismaelites. O ang Israel, mora na ang anak ni Isaac. Gamay nga nasod, pero grabe ang pabor sa Dios. Now, ang Ismaelites, mo na ang grupo nga gihatagan po ng panalangin sa Ginoo tungod kay amahan man nila si Abraham. Muna nga ang mga anak ni Abraham, nga Ismaelites, mutawag gihapon sa Dios ni Abraham. Pero gigamit na nila si Muhammad. Pero ang anak ni Abraham, ngadto kang Isaac,
ang tinuod nga Dios ni Abraham nga mao ang nagsugo kaniya nga mo gawas sa iyang nasod ug iyang banay. Now, ang napulo ka birhen pinasalyos Ginoo tungod sa pulong sa Dios. Tungod kay gadala sila og mga suga. Ang napulo ka birhen gitawag sila nga luwas ug andam sa pagdawat sa ilang pamanhon tungod kay nagdala sila sa ilang lampara. Ug ato nakaplagan nga ang lampara o suga mao ang pulong sa Dios. Akong basahon balik sa 119:105 sa Salmo, ang imong pulong mao'y suga nga magtultul kanako ug mao'y kahayag sa akong agianan. So ato na nang nakita. Karon ang atong problema nganong mahimong babag ang pulong sa Ginoo ngadto sa iyang paglihok sa atong panahon. Dili tungod kay sayop ang pulong sa Ginoo. No, sakto kaayo ang pulong sa Ginoo. In fact, mao nay atong basihanan. Kung walay pulong sa Dios, delikado ta. Wa tay matawag nga baruganan kung asa kutob ang sakto, kung asa kutob ang sayop. So naay baruganan ang pulong sa Dios. Pero ato pong nakatunan ning aging semana ingon sa Isaiah 48:16. Unsa sulti dito? Duol kanako og pamatia kini sukad gayud sa sinugdanan, wala ako maglipod-lipod pagsulti kaninyo. Sa pagkahitabo niini didto na ako ug karon ang Ginoong Dios ug ang Espiritu naghatag kanako gahom ug nagsugo kanako. Atong gi-emphasize ang punto nga nagsulti nga ug karon ang Ginoong Dios ug ang Espiritu. Ang Ginoong Dios ug kinsa igsoon? Sa in English ingon siya diri sa King James, there I am and now the Lord God and His Spirit has sent me. So kung ipadala galing ka sa Dios o ipadala sa Dios ang iyang sugo, kuyuga na sa Espiritu o sa puong sa Ginoong Dios. So balanse na ay grasya ang Ginoo nga once ipadayag niya ang pulong, naagyo'y paglihok sa Espiritu Santo. Aligog siya man. So atong makita nga ang pagpadala sa Ginoong Dios sa iyang puong, padalahan po niya sa Espiritu Santo sa Dios. Three points. Dito ma-sure. So, ang pagpadala sa Ginoo sa iyang pulong, kuyugan sa Espiritu. Now, nganong matawag ni siya nga legalismo, kung naara kay pulong sa Ginoo walay Espiritu, dili nimo masabtan ang pagpadayag sa Dios. Kay ang Espiritu man ang muhatag nimo og lamdag og pagsabot sa iyang pulong, mahimo man kang makasabot sa imong tawhanon nga pangunahuna, pero lahira ang pagpadayag kung nagagikan kini sa Espiritu Santo. Now, unsa may mahitabo kung walay Espiritu? Na ato nakatunan ning aging semana, kung puro ra kapulong sa Ginoo, mahimo na kang legalistic. Meaning, puro ra kapulong o kung wala kay kasinatian sa saktong panabot sa pulong sa Ginoo, mahimo nimong kontrahon ang kalihukan sa Dios. Kay wa man nimo nasabtan ang paglihok sa Ginoo paagi sa Espiritu nga naara po sa iyang pulong tungod kay wa kay Espiritu nga mupasabot niini. Mo na nga ang mukontra sa lihok sa Ginoo kanang mga taong di gyud mutuo og lihok sa Dios. Dili ni pagdaot og pagkuano lahi-lahi gyud na gito nga Baptist, Metodista, Pentecostal, nagkadaiyang mga pagtuo ug naay mga grupo nga di gyud mutuo og lihok sa Dios. Kay ang ilang gituan ang paglihok sa Dios nahuman na sa panahon ni Jesucristo. Pagkamatay ni Kristo, wa nay dispensation sa Holy Spirit, human na siya. Ug tungod ni ana, di na sila mutuo tanang mga kalihukan sa Dios, kanang kaayuhan, kana milagro pero way labot ang Espiritu. Kung naayo kag cancer, mutuo sila nga makaayong Ginoo pero way labot ang Espiritu. Kung gipadaygan ka og usa ka giyas Ginoo nga nahitabo sa pulong nas Ginoo, way labot ang Espiritu. So they are putting the Spirit out of where they really belong, where the Holy Spirit really belonging. So atong sabton pag-ayo,
nga dili ni siya basta na lamang nga ikaw musalikway sa paglihok sa Espiritu kay pagpadala sa Ginoo sa iyang puong gikuyugan gayud kini sa unsay kuyog sa pulong sa Ginoo sa pagpadayag ini ang Espiritu. So mahimo ni siyang lisod mo nang gigamit nato to example sa elders, 70 elders sa panahon ni Moses nga pag-abot sa New Testament gitawag sila nga Sanhedrin Court. Ang kadtong grupuha nga gisugdan sa Espiritu, pag-abot na sa New Testament, wala na ang Espiritu, puro na lang sila a word without asking the presence of the Holy Spirit. Mao, nga gikontrahan nila si Jesus ug ang tanang disipulo ug magtotoo ni Kristo. So atong sabton, ang pulong gikuyugan sa Espiritu. Dili mahimong Espiritu lang, way pung, di pod mahimong pung lang, way Espiritu. Kay ang giklaro sa Biblia, sa Isaiah 14:18, gipadala siya, pasundayag ang iyang pulong, gikuyugang yun sa Espiritu. Mo na ang atong teksto sa ikaduhang Korinto 4, ingon dito ang Biblia, unang Korinto 2, ingon dito nga, ang akong pagsaysay sa pulong, dili lamang sulti, apan gikuyugan kini sa gahom sa Dios. So naagi paglihok sa Espiritu Santo. Muna nga, kung gusto gyud kag milagro no, kinahanglan naagi gyud kay pakigdait sa Espiritu Santo ug pakigstorya o fellowship ngadto diha kaniya. Now, adto na ta sa atong matawag nga nganong lisod man sabton ang lihok sa Espiritu Santo. Dinhi man gyud ang atong matawag nga thin line difference between those who believe in the Word and don't believe in the Spirit, and those who believe in the Spirit and whatever the Word is. Both are extremes. Pero ang gusto sa Ginoo, mabalanse ang atong panabot, nga kada pulong sa Ginoo, kung gusto kang makasabot sa saktong pagpadayag, ang Espiritu Santo mo ay muhatag ni mo glamdag niini. Now, balik ta sa napulo ka birhen. Ang napulo ka birhen na ay unsay gidala? Nagdasilag suga. Nagdasilag suga, unya, tungod kay naamay panahon, naamay gitawag natong time element, katong wala nakapangandam og extra oil, maoy nalambigit sa pagkalaglag. Nawala sila, kay ingon man ng Biblia, no, pagbalik na, nakablar sa glana, ingon ng Biblia, nanuktok sila, ingon ang pulong sa Dios, wa ko kailan ninyo. Now, that's a very strong statement for a group of people who believe in God, only to realize, the Bible said, the Lord did not know them. Wa ko kailan ninyo. Nga nakadawat man sila sa pulong sa Ginoo, naaman sila sama sa kapasayloan, apan wa nila gipalihok ang Espiritu, wa sila nakalahutay sa pagdagan sa ilang Kristohanong kinabuhi tungod kay ang ilang panabot sa Kristohanon puro lang pulong ug way pagpadayag sa balang Espiritu. Munang pagkahurot sa ilang lana, nilpalit pa sila usap pud pag-abot sa Ginoo. Nagpakita sa ato nga kung ang atong pagpangalagad sa Ginoo kana bitawng sakaya lang, samtang naa pa ko ilana, kung ano kilana, kutubra ko diha. And that was the implication. Muna nga, ang taong nangalagad sa Ginoo, kinanglan, naagi siya'y pakigdait sa balang Espiritu aron sa bisan unsang kahigayunan, bisan unsang panahon og pangitabo, andam siyang makaatubang ug ang iyang kusog wala magadepende sa iyang kaugalingon nga pangunahuna. Now, if you don't understand this, it will be difficult for you to stay on track with your Christianity. Lisod, makalahutay sa imong Kristohanong kinabuhi kung wala kay pagpalihok sa balang Espiritu nganha sa imong kaugalingon. Now, timan ino, ang lampara, butilya, o gisudin ha ang unsa? Ang lana. Nagbuot pasabot sa ato kini nga ang lana epektibo lamang kini kung sulod siya sa butilya, sa lampara. So kung ang lana wa sa lampara, delikado pod kay unsa may basihanan nga ikaw naglihok sa saktong tudlo sa pulong sa Dios. Muna nga ang lana maoy magpakita sa gahom sa Ginoo, apan ang lampara, ang pulong, maoy maghatag niya sa saktong pagpanlihok.
ang kusog ug ang dihog sa espiritu sa imong kinabuhi, kung wala siya sulod sa puong, dili siya mahimong epektibo. Kung wala siya sulod sa lampara, wala siya sulod sa suga, dili siya mahimong sakto nga pagpanglihok sa Ginoo. Munang naay mga tao nga balaod nun kaayo legalism o legalistic, nga di na sila mutuo pagka wala na nila masabtan sa pulong sa Ginoo ang ilang makita. And that is going to fight against the work of the Holy Spirit. Remember, ministry of deliverance is more than just the study of the Word. It's really allowing the Word of God to move in the strength and power of the Holy Spirit. So ang gahom sa Ginoo mo'y maglihok. Now, I'm really trying to explain this. Aron pag-abot sa inyong kaugalingong mga panimalay, you can understand how this thing really works. So, ang spirito, lana, kung wala sa sulod sa lampara, dili magamit. Atong gigamit niya example last week, nga kung ikaw magluto o kanang gitawag nga, iluto ni mong mantika, magluto ka sa mantika, magluto ka nga naay mantika, kung wala kay butanganan, magamit ba nimo ang lana? Maglisod ka. Kinahanglan ang lana naagyud sa butanganan aron magamit na nimo. Sa imong kinabuhi igsuon, kung atin-atin ra kag simba, atin-atin ra kag digro para quote-unquote malipay ang tao nga imong gustong palipayon, mura ra kag butilya nga way lana ug ang imong suga dali ra na mapaong. Tungod kay wala man kay saktong panabot sa lihok sa Ginoo. So ang atong makita nga kung ang lana dili masulod sa butilya, di pud epektibo. Og ang lana narapod sa gawas, di pud epektibo. Kinahanglan ang lana og ang suga, ang lampara, naa sa usa ka dapit. Naa ang lana sulod sa iyang suga, ang lampara. Now, kung wala kay lana sa imong lampara, di ka kalahutay sa imong Kristohanong kinabuhi. Bisag tarong pa ang imong pagdawat sa Ginoo. Kung wala ang balaang espiritu nga mupahinumdum, musulti, mugiya, muhatag og agiya sa pulong sa Dios nga angay nimong buhaton anang kahigayuna, then you will fail to walk in your Christian life. Karon atong basahon ang pipila ka scripture nga atong tan-aw sakto pero mahimong kawang nganuman. For example na atong basahon ang Salmo 112:1-2. Salmo 112:1-2. Dayga ang Ginoo, bulahan ang tao nga may kahadlok ug pagtahod sa Ginoo ug malipayon nga mutuman sa iyang mga sugo. Ang mga anak sa taong matarong mahimong gamhanan sa ilang yuta ug sila mabulahan gayod ang iyahang mga kaliwat. Now, saan nis Ginoo igsoon? Pulong nis Ginoo. Pero ang pangutana, tanambang midawat ni Kristo Jesus, tanambang mga tao nga naay Dios sa ilang kasing-kasing, nakakaplag ba sa 112:1-2 nga salmo? Nga ang tanan, ingon diri no, kung ikaw magtutuo ni Kristo, magtutuo ka sa Ginoong Dios, ug nagmalipayon ka sa iyang sugo, ang iyang mga anak, matarong ug mahimong gamhanan, sa ilang yuta mabulahan gayud ang iyang mga kaliwat. Dili tanang mga tao naa sa Ginoo, naa nakakaplag niini. Nganuman, naay pulong sakto, pero kulang sila sa revelation. Kulang sila sa pagpadayag sa spirito aron ilang makaplagan nga tinuod ning saad sa Dios. So, what I'm trying to say is that you may have the word, naa kay lampara, pero wa kay lana. Mahimong maglakaw-lakaw ka nga naipulong sa Ginoo, pero wa kay gahom. Why pagpadayag sa kamatuoran sa Dios? Muampo ka sa mga masakiton, ang pulong sa Dios nagtudlo, ang masakiton maayo. Pero pag ampo ni mo masakiton, pag humani mo ampo, nangamatay na noon. Og nisulti ka sa pulong sa Dios, nga mo ni ang saad sa Dios, pero wa nahitabo ang saad. Tungod kay ang tao, now not necessarily to say nga ang pulong sino may gahom, naay gahom ang pulong. Pero ang taong nagsulti, why kasinatian ni ini? You have no mo nang gitawag sa Bible, no? Katubitang pagtuo ni Abraham, remember in Romans 4, ingon si Abraham, nakakita siya sa iyang panghitabo, tiguang na ang iyang lawas, tiguang na ang iyang asawa, wa na'y kahigayunang mga anak, pero wa gyud siya nahuyang sa pagtuo.
naa siya'y pagpadayag sa Dios. Tungod kay ang Espiritu nagpadayon sa pagdasig kang Abraham nga mabuhat ang saad. Now, naay mga taong naay pong pero wa gyud sila'y kasinatiani. Mo nang ingon nga nagtuo man ko pastor sa 112 nga madato makagawas mis kalisdanan. Pero dili siguro na sa akong panahon. But pasabot ang pulong sa Ginoo dili tinuod sa imo pero mahimong tinuod sa sumulunod. I don't think that is right. Pero kano sa man na mahitabo kung naa na kay tarong nga pakigdait sa Espiritu nga ang pagpadayag sa Ginoo mahimog yung buhi sa imong kinabuhi. Munang ubang tao makakotog scripture, grabe, makamemorize tanan sa mga Bible verses. Pero imong tanaw silang kinabuhi, no, mga defeated, mga losers, mga taong pildiro. Why kadaugan? Not because the Word of God fails, but because there is no fresh revelation of the Word in their lives. Tanang katulugon mo siya gidugamin. Hallelujah, naiduha, hallelujah. Ato na silang pamukawon. Now, nganong importante ni nato sabton igsoon? Ang tao nga naay pulong pero walay espiritu, naa kay makutlo pero way power. Tungod kay wa kay revelation aning pulong sa Ginoo, wa kay insight, way pagpadayag. So importante ang presensya sa Dios. Now, sa panahon ni Jesus, for example, pila ka tuig si Jesus nga nabuhi usa sa nagpaila-ila sa katawan. 30 years, 30 ka panuigon. For 30 years, Jesus was the Word. Remember? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pero nailhan ba siya sa tao for 30 years? No. Kano sa man siya nailhan sa tao? Paghuman nga siya nagpabautismo kang Juan nga taga Juan nga Pentecostal. Dili Juan nga Baptist. Taon adjud mo kalibutan, sige lang. Naay grupo nga Baptist, naay grupo nga Pentecostal, kanang duha nagsigil sila sinupakay. For 30 years, Jesus was the Word. And He was not proclaimed as the Messiah, the Anointed One, until He was baptized. Kasi nagbautismo niya? Juan the Baptist. Now, si John the Baptist, sa Biblia nagtudlo, nga ingon manggaling siya, wa ko'y angay nga mubautismo nimo. Pero sa tubag ni Kristo, kinahanglan na natong buhaton, aron matuman ang saad, ang propesiya. Now, nakita ba ninyo nga si Juan, nagtudlo kang Jesus? Wala. Nagpailawom siya sa bautismo kay mo'y propesiya. Anong tudloan man ni Jesus? Nga siya man ang pong. Dili pwedeng tudloan ni Juan Bautista si Jesus, kay siya man ang pulong sa Ginoo. He is the Word incarnate. Siya ang sinugdanan, kuyog sa Dios, ug mao ang Dios. Ug tungod niya na, ingon sa John 1:14, nahimo siyang tao, and the Word became flesh. Ug paghuman nga na bautismoan si Jesus, ingon na Biblia, ni abli ang kalangitan, ni kunsad ang balang espiritu sama sa salampati, ug nitingog ang amahan sa langit nga nagpaila-ila, mao kini ang akong pinili, mao ni ang akong anak nga akong gimahal. Sugod nga siya na bautismohan, dito na nagsugod ang pagsulay. Pag human na bautismohan, asa siya gidala sa Espiritu Santo? Pila ka adlaw siya nga naa sa awaaw? 40 ka diyas. So kamo nga nagpuasa, gikan sa panimbahon, ayaw huna-huna, o wa pa ka, bago ka lang na Kristohanon, ayaw huna-huna ang di ka moagig pagsulay. Si Jesus, pag umagbautismo, diretso siya sa pagsulay. So, ayaw una-una ang may pang di pa ko Kristohanon, kawa ko'y pagsulay, karon na Kristohanon ako, dagan ako pagsulay, bali. So, wa pa kas Ginoo, nagpuyo kas pagsulay. Karon naa na kas Ginoo, gisuwayang kagbalik sa iyo, aron mo balik kas karaan nimong kinabuhi. So, ang Ginoong Hesus, pag humanag bautismo, ningadto siya sa awaaw, og napamatud-an ang pulong sa Ginoo nga mas makagagahom kaysa bisan unsang panintal sa yawa.
Mauna, kung naay na demonyohan, naay na poses, naay gitawagan na oppress sa yawa, makapalayas ka sa spirito tungod kay ang pulong sa Ginoo nga naa nimo nga grasyahan sa presensya sa Dios pagis balang spirito makapalayas og mga dautang espiritu. Buhat kapitulo 10:38, Acts 10:38. Nasayod ka mo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom ug ang Espiritu Santo. Again, ang Jesus nga Nazaretnon mao ang word, ang lampara, ang sinugdanan, ang pulong nga gibubuan sa Dios sa gahom ug sa Espiritu Santo. Pag human nga nabubuan siya sa Espiritu Santo, miadto siya sa tanang dapit ug naghimog mga maayong butang ug giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya, So, klaro kayo nga ang Ginoong Hesukristo nagsugod paglihok paghuman nga ang dihog sa Ginoo paagi sa Espiritu Santo nagpadayag na, nadawat na niya. Munang importante nga mabautismo ka sa tubig ug mabautismohan ka sa Espiritu Santo kay naa diha ang mga sikreto sa imong pagtubo sa imong espirituhanong kinabuhi. Now, di man bisan si Jesucristo mao ang pulong, kinahanglan pang grasyahan sa Espiritu Santo, usa siya nagsugod sa paglihok sa kalibutan, pagpadayag sa iyang plano nga kaluwasan sa tanan man nga mutuo diha kaniya. Now, atong sabton, para di ta maglibog, no? When you talk about the word, magisgod kalit pulong sa Ginoo. Mauni ang parameters, mauni ang sa ilaing pong mauni ang iyang modus operandi, mauni ang iyang pamaagi. Ang pulong sa Ginoo magpadayag sa sakto nga kalihukan. Maunang ang tao nga naay pulong sa Dios dili matawag nga amang o dili matawag nga buang nga way kasinatian kay ang pulong sa Ginoo lamdag man. Okay, mao na ang manang dili misteryo pag-abot sa gitawag nga pulong sa Dios unsay pagpanlihok sa Ginoo, di gina mystery kay nagpadayag ug padayong ipadayag ang pulong sa Ginoo kanato ug tungod niana ang atong pagpanlihok sa Ginoo klaro. Ug kay bawta sayop sakto dili. Okay? So klaro nga ang pulong sa Ginoo mao iyang parameters of how we should live our lives. Mao ni ang magtudlo sa atong kultura nga iyaha sa Dios. Mao ni ang Kristohanong kultura, mao ni ang disipulong kultura. So ang tao nga naay Ginoong naay pulong sa Ginoo pero wala bitaw mutuman sa Dios, wa nay paglihok sa balang espiritu. Na kay pulong pero wa kay revelation sa pulong, mao nang kutob ra kasimba pero wa gyud kay lihok. Ingon na Ginoo, go and make disciples. Ka-memorize ka. Kay bukas bersikulo, pero wa jud kay lihok. Ngano man, wa man kay kasinitaan sa tinuod nga pagpanlihok sa walang espiritu. You can memorize the verse, but you can never move towards the obedience of the word because the Spirit is unable to move because you have not allowed Him to move over your life. Now, ang pulong sa Ginoo, for lack of better term, nangita niyo kung saktong pulong, na ako'y nakita sa dictionary, ang word is compendium. Compendium of the methodology of Christ. Ang word nga compendium, buot pasabot, mga sakto nga buluhaton nga hingpit sa nagkadaiyang mga kalihukan. So when you talk about the compendium methodology of Christ, we're dealing with the word nga ang pulong sa Ginoo maghatag nimo og pagkahanas, pagkahaniti sa butang nga imong gibuhat, kay ang pulong sa Ginoo maghatag man nimo og saktong pangisip, pangutok bahin sa angay nimong pagabuhaton. So mo nay pulong sa Dios. So wa tay problema ni ana. Pero kung naa kay pulong sa Ginoo ug wa nimo pa hatagi ang Ginoong Dios paagi sang Espiritu nga mukunsad kanimo og mulihok para mo padayag, then dina ang problema. Kay ang pulong sa Ginoo gipadala gina sa Dios kuyugan gyud sa Espiritu. So kulang ka. So kung kulang ka og pagpadayag,
mao nang naay mga tao kamemorya sa espiritu pero grabe pagpakasala. Kay bawo siya nga sakto ang gisultis Ginoo pero di gyud niya buhaton kay wa may espiritong mukonbiktar. Tinuod by theory na ana ang espiritu sa ato pero wa nimo dunggi, wa nimo paminawa kay wa nimo siya hatagi og pagpanlihok. Kung naay mga tao kalit na lang muhilak, kalit na lang musulti tungod kay naay pagpadayag ang Dios. Pero naay mga tao nga murag bisag unsay ipakita sa Dios, murag gyud sila bato. Wa gyud pagbati tungod kay wa nila nasanitian ang panlihok sa balang espiritu. Now, unsa may problema nato? Wa tay problema sa pulong sa Ginoo kay klaro man na ay pamaagi, na ay sulti, na ay sakto, na ay sayop, giklaro na sa Biblia. Nga kundi kamutuman, isalikoy nimong Ginoo, isalikoy po kaniya, klaro na. Munang mubalik ta sa pulong sa Dios aron sabton kung unsa bagyod ang iyang kabubuton. Pero ang pangutana mao'y hagit unsaon man nato pagsabot sa Espiritu Santo. Kay lahi man siya. Atong tanawon ang iyang panlihok sa Juan 3:8. Juan 3:8. Juan 3:8 nagsulti, ang hangin mohuros, bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan, or asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Mao ni problema. Na ako'y pulong sa Ginoo, pero unsaon na ako pagsabot, ang lihok sa espiritu, kay ingon pa sa Biblia, ang espiritu muhuros sama sa hangin ug ingon diri bisan asa kini buot mo padung madungog mo maghuros niini apan wa ka mahibalo diin kini gikan or asa kini padulong sama usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa Espiritu Santo. Dini nato sabton igsoon kung gikan galing sa Ginoo na ana sulod sa lampara. Kung ang lana sa Ginoo nagagikan, naana sulod sa lampara o sa suga, naanas iyang butanganan. Timan ino, kung ang imong suga, di ba, naamanay tila, sa in English, wick, o sa itawag sa Bisaya na, pabilo. Kung wa na ilana, ang imong pabilo, maguba dayon, madugmok. Pero kung naana ilana, di na mo naglana, bisag unsa pakadugay nagpabilin ang imong pabilo nga di gyud madubok. Madabok sama sa atong kinabuhi. Kung nagbuhi ra ta paagi sa lampara nga way lana, musiga ka pero kadiyot lang. Pero kung naa kay lana, ang imong lana mo'y muhatag nimo og padayon nga siga. Og tungod niya na ang lana kinahanglan hatagan nimo siya og kahigayunan. Now, akong gisulti no, ang hagit nato pagsabot kay ang Ginong Espiritu sama sa usa ka hangin, di nimo makita, mukalit na laguros, wa ka kabaw asagikan, asa padong. Muna ang Espiritu, naay kalit na lang ni habla, nag-worship sa Ginoo, kalit ni hagpa. Asa mo gikan? Ang tapad mo, kalit na lang nag-speak in tongues. Ha? Yawa ba to, Ginoo? Kay wa man kay kalibutan asagikan, pero masabta nimo tungod kay ang paglihok sa Ginoo walay paggawas sa iyang suga, sa iyang pung. Sa man to pastor, makunaan nga nagsagit-sagit, na ay mohapla, na ay whatever. Na apay ni suka, na apay nangutot. Ay tinuod na igsoon, kung di siya kasuka, sa utot magawas. Anong gitawag nato nga baho nga hangin. Bad spirits. Utot na ito. Now, lana. Kung ang lana naasusulod sa lampara, okay na, makapasigan na siya sa imong Kristohanong kinabuhi. Pero mo kabantay, kung imong gadon ang suga, lampara, unsa may mahitabo sa lana, mulihok-lihok ba di? Mulihok kay naglihok masaga. But pasabot, atong hatagan ang Espiritu sa iyang pagpanlihok sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. Basta di siya magawas sa iyang sa pulong sa Ginoo, hatagan gyud nato ang Ginoo sa iyang pagmunang. Kisa sa inyo nakasakaplag ka ng mga mantika nga paliton nimo sa merkado nga murag bato. Mantikang tug.
Oh, natog, mantika sa baboy, natog, bitaw. Karon, kung imong gamito ng mantikang natog, imong painitan, makapasigan, di painitan, ibutang nimo ang mantikang natog sa imong lampara, musiga ba ang imong pabilo? Di. Kinahanglan pa nimong initon ang natog para mamata. May buntag. Asa man mo? Uy, murag naglisod biya akong explain ani. Murag layo ra kay mo. Wa espiritu. Mao, nangatog ang espiritu. Katulogon, pastor. So, ang suga, maglakaw-lakaw ka, ang lana, kinahanglan pong musayaw. Na ay flexibility. Kay kung ang iyang lana, pagahion ni mo, mugahi man na. Imo bitong, di ba, na may mga purma sa basiyo, butilya, nga gusto nimo ingani ang purma sa lana, nya imong bukon ang iyang basiyo mo ni purma sa imong mantika, sa imong gipagahi, or a condensed version of the oil. Ang problema kung condensed version or gipatuog nga lana, di nimo siya magamit. Maunay problema sa mga legalism o legalistic. Gusto nila ang pulong sa Ginoo sama sa ilang gustura. Inani ra ka ha, ayaw glapaw, ayaw lihok, dinha ra gyud ka. And that's when we fight the work of God. That's when we fight the move of God. Because you're not allowing the Spirit to move according to what He wanted to do. Ingna imong tapad, ayaw sa sigig paglasada diha, mabayrusan ka na ang muabot sa imo basiyo. Mayong buntag. So, giklaro sa Biblia nga kinahanglan ang imong lana mo sayaw-sayaw ug dili pud condensed version. Kay ang condensed version mo na gitog natong legalistic tungod kay gusto sila ang lihok sa Ginoo sama ra gyud ani. Oh Lord, ay murag dili na sakto imong gibuhata kay wa na sa akong hulmahan. For as long as it brings the fruit of the Spirit, it gives the glory to God and it changes the man into becoming Christ. And the promises of God is realized, the Holy Spirit is able to do what He has promised. And everyone said, dili nato masabtan paglihok sa Espiritu. Tungod kay, wanta kay mo asagikan, pero kay bautang sa Ginoo tungod kay naaman sa pulong sa Dios. Kita nga si Moses. Naa sila sa Red Sea. Paabot na ang mga army. Pangwaon sila balik. Usay sugo sa Ginoo kaniya, kuha ang imong sungkod og tuslo sa tubig. Una-una nabuang na mas taon si Moses. Ni kuha sungkod gituslo para asa? Para mahiwa ang dagat, matunga ang dagat. Kung wato'y Ginoo, asa pa ito may tabo? Kung wato'y giya sa balaang espiritu nga iyan ang pagabuhaton, madungog ang pulong sa Dios, that's not gonna happen. Si Pedro, kita siya sa Ginoong Yesus, ang pulong. Naglakaw sa tubig. Ingon siya, kung ikaw gina, panganhaan ko nimo, palakwa po ko sa tubig. Nakatikang sa tubig, ug nilakaw. Sa normal nga pangunaw di man na pwede. Maunlod mangyug ka. Pero kung naa kay revelation, gikan sa Ginoo, paagit sa Espiritu, then you can walk on waters. Now, di man ninino, naatay pabor sa Ginoo, saad na sa Dios. Right? God has given us favor as a shield, mga anak sa Diyos. Pero timan ini, ang pabor sa Diyos, dili tanan positibo ang arrival. Dili tanan positive ang dating pag-abot sa iyang pabor. Kinanglan, example, si Maria. Di ba? Ingon ng Bible, you are highly favored. Pero unsa may niabot kaniya? Iskandalo. Ang pag-abot sa Espiritu sa iyang kinabuhi, highly favored man siya, she received it because it was the Holy Spirit, pero it was a scandal. Naburo siya nga way bana. Ipangutana, kaysa may bana sa imong tiyan, kaysa may amahan sa imong tiyan, ang Ginoo. Subayig tubag ng mga panahon na ingana imong tubag. Makulatahan jud ka, mapadadyo ka sa psyche ward. So, ang pabor usahay sa Ginoo ipaagi sa di nato masabtan mo nang hatagad sa flexibility. Atong tan-aw pabor sa Ginoo ni klaro, pero nganong negatibo man ang pag-abot sa imong kinabuhi. Kay di na niya ipagawas ang milagros Ginoo.
sugod og iskandalo si Maria, minsan gibuhat sa Ginoo, gisturtian si Jose nga mo'y mudawat sa pagkaburos ni Maria o gipadayag nga mao to gikan sa Ginoong Dios. So kaning mga pagpadayag sa Ginoo sa mga pinaagi nga dili nato masabtan, naanas pulong sa Ginoo. So ayaw kakurat kung naay mga panghitabo, ayaw supaka kung ang Ginoo naglihok kay siya ang mubuhat. Basta dili na magpataas sa ngalan sa yawa, di na magsugo sa tao nga musupak sa pulong sa Ginoo, then atong hatagan og kahigayunan ang balaang espiritu. Again, ang legalism is putting the spirit in its mold. Gusto lang ka muliyok ang espiritu ing ani lang nga pagi. Motong sa kaba pastora ingon siya nga, Lord, na may revival, laping revival lang gitawag. Ya nakakita siya ko sa katao nga murag nagsirko-sirko, nagligid-ligid, na siya nakita nga nagsigi ko naging ana. Kung siya okay na siyang muligid, pero di siya kuno ganahan maging ana ang ulo. Iyang gisulti si Lord, bisag usa buhata basta ayaw lang ni. Pag humanag ayaw lang ni, mo gibuhat sa Ginoo. Basta, ingon siya, grabe, ang akong ulo, nagsigig tuyok, kung gusto na akong kontrol, hindi ginmunong. Pag humanag agi sa spirito ni Ana, grabe ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang devotion the next day. Hatagan o kahigayunan ng Ginoo sa iyang paagi, dili sa imong gusto. Amen? Uban sa anyo, gitawag na sa Ginoo mga lagad full-time. Sa saktong panahon, Lord, na ako'y timetable, Lord. Lana, suod sa kadiri, kay wapas panahon. Mayong buntag. Wa na'y tao. Lord, tabang. Lord, muhatag ko para sa plano sa simbahan mo palitog mga yuta. Daghang kong kwarta, Lord, gipanalangin ang kanuma, pero sa saktong panahon, Lord. Di pa karon, kaya na pa ko'y palaliton. Usay gibuhat mo sa lana spirito, imong gipagahi, gisod sa imong lampara. Lihok lang Ginoo sa akong gusto. Wa nimo siya gipalihok sa iyang mga pamaagi. Lord, mao naman lamang niya akong panalapian. Ako pa nanghatag sa simbahan, wa na, goodbye na gyud ko. Igsuon kung gikan nas Ginoo, gisuwayan gyud ka. Kisas niyo napin og mga games, so niya nasa gisulti nga trial. O, trial. Kasoy mo ana, di ba? Igsuon sa Kristohanong kinabuhi mo na atong gipuy-an trial. Hello. Wala na nasabtan. Trial meaning trials. Mga pagsulay. Wa na gyud. Sige na lang. Basta mo na. Ako na nang tapuson sa akong oras. Praise the Lord. Nakaapas ko sa pagpatay sa suga. So, ang paglihok sa spirito, kinahanglan sakto. Naa siya sulod sa lampara. Ug timan ino, ang usa sa rason nga nung ang 5 ka birhen wa makasud sa kasalan, ngadto sa pasumbingay, tungod kay nahutdan sila og lana. Timan ini, gitawag sa Ginoo silang buang, kay wa sila nangandam sa panginahanglanon. Gitawag silang buang kay nakulangan sila sa lana. Ang unsay nakahatag og kaalam sa mga tao, ang 5 ka birhen, tungod kay naa sila'y andam nga lana sa panahon in kaso mahutan sila kung mudugay ang ilang gihuwat. Pero ang 5, wa nagandam sa lana sa ilang kinabuhi, mauna nga pag-abot sa panahon, nahutdan sila, nauga sila. By the time, na may available, if you would notice, available ang pagpalit. Na ay na maligya, bisag unsang oras sa gabi. Pero, ang timing importante. Ayaw gayud pasagdi nga, ikaw ray mo sugod-sugod unsa imong gusto. Pasagdi ang Ginoo mo timing sa imong kinabuhi. And everyone said, kay ang tanang kalihukan, kadaugan, milagros Ginoo, mag-aagi gayud sa giya sa Espiritu Santo. If the power of God does not reside in your life and you don't allow Him to move through your life, then you will miss the opportunity of knowing the work of God. So, bottom line no, 9 o'clock na. Ang yawi ni ini, pagsabot sa lampara o ganlana, ang imong pagkalawom sa Ginoo. If you're not going deeper in the Word and the presence of the Lord and in the relationship in the Holy Spirit, you will miss the Word of God and the work of God over your life. Kung igsoon, kung sige lang kag simba-simba,
Pag magsimba, wa na tanan, di ka kalahutay sa mong Kristohanon. Dali ra kang mubalik sa imong pagpakasala ug mubiya sa saktong butang. Kay ang imong unahuna mabaw ra kaayo. Wa ka nilawom sa imong pagka-Kristohanon, wa ka nilawom sa imong pagka-disipulo, mo nang di ka mutuman sa pulong sa Dios. Na kay pulong mamemorya nimo, pero wa kay pagtuman niini kay wa kay gahom. Nga maghatag kanimo kusog sa pagpamuhat niini. Amahan, tudloy kami sa among nakatunan nga dili kani mawala sa among alimpatakan, apong apan amo ning masabtan sa lawom nga paagi aron magamit nimo kami ug dili kami mahimong babag sa paglihok sa Espiritu Santo sa among kinabuhi. Ang among lana dili mahutdan kay abtik ug nagpadayon kami relasyon sa balang espiritu ug padayon kaming nanghayo sa iyang presensya sa among kinabuhi. Balang Espiritu, salamat sa imong pagtudlo karon taknaa. Silyuhi ang among nakatunan nga magdala kini og kaalam. Sa matag usa kanamo ug ang pagpadayag tin-aw ug timsi namong pagabuhaton. Sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginoong Dios. Father, we give you praise. We thank you for the word. In Jesus' name. Amen. So, dili lamang pulong sa ginigsoon, atong kinanglanon ang Espiritu sa Ginoo. Power. Amen. Manindog ta mga kaigsuonan. Aton sa ampong atong kagalingon, dawaton ang balang Espiritu. More of the Spirit of God. Amen. Dili lang ang pulong sa Ginoo, kundi hasta ang balang Espiritu. Okay. Ipiyong inyong mata yan, na inyong kamot sa inyong tiyan, sa inyong belly. Huwag ampo nga. Yan na, Ginoong Jesus, salamat sa pulong. Ug karon, akong nakita, na kinahanglan ko sa balang Espiritu. Puna ako, Ginoo, sa balang Espiritu. Karon dayon, Lord, puna ako, Ginoo. Abri akong kasing-kasing. Pag akong giimbitahan ang balang Espiritu nga mupuno kanako. Thank you, Lord. Okay. Karon, just begin to receive the Holy Spirit. Ako kang gidawat, Ginoo. Father, in the name of Jesus, fill your people with your Holy Spirit, God. Ang balang Espiritu, Ginoo, nga magahimo sa kada usa kanamo nga witnesses. Sa balang Espiritu nga mao'y revelator, o God, mga reveal sa pulong sa Ginoo kung giampo puna imong mga anak, Lord. Be filled with the Spirit of God. Just receive it. Be filled with the fire of the Holy Spirit. Be filled with the fire of the Holy Spirit. Be filled in the name of Jesus. Ori babala raba sakara basokora bababa yaraba. Ori mamanda rebekeya larabo sokora babala raba sadi yaraba. Lord, your word is not just, your kingdom is not just about the word, but it's about the demonstration of the power of the Holy Spirit. We ask you, Lord, that you fill us. Come on, just drink of the presence of the Holy Spirit. Oh, yarababa, karabasa, karabala. Don't sing. Just receive the Holy Spirit. Korababa, larabasadi, karababa, rababa, karaba. Oh, I receive the Holy Spirit, God. More of your Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We will carry the Holy Spirit even as we go home, as we work this week, we carry the Holy Spirit with us. Be filled in Jesus' name. Amen, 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 amen. Sa inyong personal time with the Lord, personal ninyo devotion sa inyong pag-ampo, continue to seek the presence of the Holy Spirit and receive more of the Holy Spirit. Amen? Amen. Okay? Aduna tayo Cutting Edge Fellowship karong Wednesday. Yeah, Real Men karong Thursday. And then Cutting Edge. Aduna tayo training karong 9:30. So kung wa pa mo sa training, karong 9:30 you can join us sa training. Okay? By the way, atong introduce ang atong bagong intern karon si Sister Shilo. Sister Shilo just yeah, so if you see her visiting in your homes and then
She is already our intern pastor. Nagsugod sa September 1. Si Sister Shilo. She will be visiting in homes, especially sa mga first. If this is your first time, we would encourage you to come here and Sister Shilo will talk with you. Lift up your hands towards heaven. Lord, your people are filled with the Spirit of God and with the Word of God. And this week, as they fellowship with you and the Holy Spirit with them, they are blessed and they're coming in and they're going out in the city and in the country. Thank you, Lord, that you open their minds. They shall see and understand things that they have not seen or understood before. And they will be able to solve problems, Lord. Problems in their personal lives. Help people with their problems because you give them wisdom. Thank you. You said that you bless the works of their hands. And this week is a blessed week for everyone, a fruitful and productive week, and you're going to use each one in making disciples. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on, and every believer is saying, disciple maker, go and make disciples. Kung naay bago, panisimba, gidalani mo, palihog lang pari adiri, aron atong masinati, atong maila-ila, kung atong you can be able to connect to them. 9:30 training ato dito sa conference room. 9:30. God bless you all.